Hatagan sa Kapitolyo og incentive nga 5,000 pesos ang mga linemen sa Cebu Electric Cooperative kon Sebeco 1, 2 ug 3 dinhi sa lalawigan sa Sugbo ug ang Visayan Electric Company kon Veco sulod sa franchise sa probinsya ug ang kapulisan sa probinsya tungod sa ilang kahago ug paningkamot human sa bagyong Odette. Gianunsyo ni Gobernador Gwen Garcia nga isip kini pasalamat ngadto sa mga linemen tungod sa ilang paningkamot nga mahibalik dayon ang kuryente human gikuso-kuso ang Sugbo sa bagyong Odette nga nakaguba sa mga linya sa kuryente ug daghang mga poste ang nangatumba. Ang kapulisan usab sa Cebu Provincial Police Office gimobilize aron mutabang sa clearing operation sa kadalanan ug tungod usab sa ilang presensya mao nga malinawon ra ang Sugbo bisan sa dakong kalamidad nga nahitabo. Matud sa gobernador nga angay lang nga ilhon ang ilang mga sakripisyo. This is our appreciation for our distribution utility workers that work day and night and even during the holidays, and for ensuring that we will be able to have power again, especially sa atong mga vital facilities. Sa pagkakaron matud ni Garcia nga kompleto na ang numero sa kapulisan nga hatagan o gi-finalize na ang numero sa linemen nga mahatagan sa maong incentive. Sa laing bahin gipahibaw usab ni Garcia nga maagian na ang coastal road sa lungsod sa Alegria, lakip na ang sariling bridge sa lungsod sa Malabuyok ug iyang gipasalamatan ang kontraktor tungod kay ilang napangitaan og paagi nga madali ang pag-ayo. We have to give credit where credit is due. Ang katong saliring bridge na dali dayon to, dito natug mismong kontraktor, si Alan Kirante sa QM. And sila, I think it's Alan Kirante sad ang nagtrabaho aning coastal road. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.